Freedom's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, hear the hosts of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. Mga igala, mayong adlaw na sab ninyong tanan. Kini na usab si Pastor Mark sa Sidon sa Emmanuel Bible Baptist Church. Ano sab taning the 15-minute Bible Truth online broadcasting ministry o karon nga adlaw atong paghisgutan mga igala nga ngano man nga hangtod karon ikaw dili pa man siguro langit nakapangutana ka na ba ana mga higala sa imong kinabuhi kay timan-i usa nining adlaw moadto ta sa eternidad ug duha lang ka lugar ang atong pagaadtuon, langit ug impierno. No? Kay kung imong tanawon sa Bible wala may laing lugar, kani ra man ang langit ug ang impierno. So karon akong basahon ang giingon ni Ginoong Hesus nga asa gani siya tua sab kita. Pero ngano man nga ikaw nagsigi ka og simba, nagsigi ka og himog maayong buhat, nagtinarong ka sa imong kinabuhi, pero kung ikaw pangutan-on siguro ba kag langit nganong dili man ka siguro, no? Tungod kay ato na siya nga makita karon mga igala pinagi sa pulong sa Dios, no? Ayaw og salig og istorya sa tao, ayaw og pabilin sa mga butang nga walay siguro kay baw ko nga ganahan gyud ta nga masiguro, no? Muna nga karon nga kagabhion mayon ang Bible sa Juan kapitulo 14. Si Ginoong Hesus mismo ani nagsulti niyon sa ayaw itugot nga masamok inyong mga kasing-kasing. Nagtuo kamo diha sa Dios, tuo usab dinhi kanako. Sa balay sa kong amahan adunay daghang mga mansyon. Kung dili pa kini tinuod ako nagsulti unta kaninyo ako moadto aron sa pag-andam og dapit alang kaninyo. Ug kun ako moadto moandam og dapit alang kaninyo, ako moanhi pag-usab ug modawat kaninyo nganhi sa akong kaugalingon aron hain ako atoa usab kamo. Mo na mga igala nga daghan kayong mga katawhan karon basin usa sab ikaw ni ana nga kung pangutan-on og langit ka na ba inikamatay nimo dili man, no? Tungod kay daghan kayong mga tawo karon nga nagsalig sa ilahang maayong binuhatan ug mao mang sagud ni gitudlo pod sa mga uban nga relihiyon nga magtinarong lang ta malangit ta, no? Manggihatagon lang ta, simba lang ta, maluoy ra lagi ang Ginoo. In fact, kung imong basahon ang Bible, dili man na mao'y pagtulon-an sa Ginoo, no? Ilad lang ta sa yawa, kay yawa di gid siya gustong malangit ta. Mao bitong hangtod karon daghan kay mga tao di siguro langit kay nailad man sa yawa. Now ang design gyud sa Ginoo, ang plano gyud sa Ginoo nga maluwas ka, masiguro gyud kag langit. Mo bitaw niingon si Ginoong Hesus diri sa tong gibasa nga asa gani ko tuwa sad ka. Pero ngano man nga daghan man nga mga tawo dili man siguro tungod kay wala nila nahibalo ang plano sa Dios. Kung imong tanawon ang mga apostoles, si Apostol Pablo, ngano man nga siguro man lagi siya og langit, mayon ka nga apostol man to siya, pastor. No, siya gani mismo nagsuwat gani diri sa ikaduhang Korinto kapitulo 5. Tanawon sa iyang suwat ngadto sa mga magtotoo sa Korinto. Ingon sa Apostol Pablo,
Kay kita nahibalo nga kung ang atong yutan-on nga balay niini nga tabernakulo matun-as na, mamatay na ta, kita adunay usa ka tinukod sa Dios, usa ka balay nga wala gihimo sa mga kamot, walay katapusan didto sa kalangitan. So naatay ningon ang Bible naay kung kani atong lawas nga matun-as na didto sa langit. No, ngano man nga siya siguro man tungod kay nakuha ni Apostol Pablo ang mensahe sa kaluwasan. Ug mao natong hisgutan karon no. Gani si Apostol Pedro no. Tanaw na to sa Bible ang unsay gisuwat ni Apostol Pedro diri sa Pirmirong Pedro 1:9. Ingon si Apostol Pedro, ingon nga sangputanan sa inyong pagsalig bisan ang kaluwasan sa inyong mga kalag. So sila mismo mga higala, aduna sila'y kasiguruan. Ngano man nga daghan kayong mga tao karon usa siguro kaniana, di man kasiguro. Nakapangutana na ba kana? No, mga higala kinahanglan imo ni siyang pangandaman. Kay ni kamatay na to, hukom na ni siya, no? Dili naman ta pwede nga ampuan pa para malangit, no, maghimo pag mga halad para malangit, kaluy ang kalag ni Pedro ni Tampulano. Wala na kay ningon ang Biblia Hebreano 9:27 ug maingon nga kini gikatakda na ngadto sa mga tawo nga sa makausa mamatay apan human niini ang paghukom. So mga higala makita nato diri sa Bible nga hukman ang tao. Ini kamatay niya mao bitaw tong sa Lucas kapitulo 16 nga ang taong dato sa diha nga namatay siya didto dayon siya sa impierno ug si Lazaro didto dayon siya sa baka ni Abraham. Maayo kaayo ang iyahang kahimtang, no? So naagi lugar, no? Muna nga ingon ang Bible nga ini kamatay na to hukom na siya diretso, no? Nga kung ikaw luwas siguro ka og langit nakabaton kag kinabuhing walay katapusan mintras naa pa ka diri langit ka. Pero kung mamatay ka nga wala ka nagbaton og kinabuhing dayon nagisaad ni Ginoong Hesus, impierno ka. Mao na nga atong tan-awon unsaon man nato pagbaton ani nga mao nga kinabuhing dayon. Kinabuhing walay katapusan. No kay hangtod karon paita pagkadaghan sa mga tawo. Way siguro og langit, no? Imong sultihan mahitungod og langit, masuko, maglagot, no? Nga nindot man unta kayo ng siguro ta. Mo nang si Ginoong Hesus diri sa Biblia nagsulti gyud siya nato unsaon pagbaton aning kinabuhing dayon. Sa Juan 3:15 aron si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili gayud malaglag apan aduna nay kinabuhing dayon. Ikasuko bagoday na nimong paibaw-on kanamo nga pinaagi lang sa pagtuo ni Ginoong Hesus makabaton kag kinabuhing dayon. No daghan kay mga tawo masuko nga ingnon nato nga pagtuo lang malangit ka mubuhat gyud no. Unsa nam day atong mayong buhat? Naday mayong buhat mao bitong gipakamatyan ta ni Ginoong Hesus kay watay mayong buhat. No? Walay maayo diri nato. Di lang gyud makadawat ba nga naanay namatay alang sa atong mga sala. Si Ginoong Hesus. Mo bitaw ningon ang Roma 5:8 ang Dios nagapakita siyang gugma diri kanato nga samtang kita makasasala pa si Kristo namatay alang kanato. Unsa man daytong kamatayon ni Ginoong Hesus alang to kanato. Muna ningon si Jesus Christ diri sa bersikulo 16 ang Dios kayod nahigugma pag-ayo sa kalibutan niya siya mihatag siyang bugtong gipakatawo nga anak aron si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya dili gayud malaglag apan aduna nay kinabuhing walay katapusan. Kanus-a ka makaangkon aning kinabuhing walay katapusan ingon ang Bible si Ginoong Hesus mismo nag-ingon ani aron si bisan kinsa nga nagatuo diha kaniya.
Kinsa imong tuuhan si Ginoong Hesus. Kinsa man na si Ginoong Hesus manluluwas, siya nigbayad sa atong mga sala. Na kung imo siyang tuhuan, ngayon ang Bible, makabaton kag kinabuhing walay katapusan. Unya og mamatay ka nga wala ka nakaangkon ani nga kinabuhing walay katapusan, adto kas kamatayon nga walay katapusan. Impierno ka. No? Ngayon ka nang hukom ang kapastor, mao man ay naas Biblia. Ha? 36 siya nga nagatuo sa anak sa Dios aduna nay kinabuhing walay katapusan. Ug siya nga wala nagatuo sa anak dili makakita sa kinabuhi apan ang kapungot sa Dios nagapabilin diha kaniya. So kung mamatay ka nga wala ka nituo ni Ginoong Hesus nga imong manluluwas, wa kay kinabuhing dayon, asa man kapaingon ingon ang Bible ang kapungot sa Dios magpabilin. So inikamatay nimo, inigabot nimo dito, moatubang kas Ginoo ningon ang Bible, masuko siya nimo kapungot god. Mo na mga igala, importante kayo karon kinahanglan ikaw maluwas, no? Ikaw makasiguro. Mao na ang among ginasangyaw diri nga ikaw makapaniguro og langit. Mayon ka imposibliha na pastor. Imposible para nimo pero mao man ay gisulti sa Biblia. Gani gibalik ni Ginoong Hesus sa Juan 6 bersikulo 47. Juan 6:47 niingon si Ginoong Hesus sa pagkatinuod ako nag-ingon nganha kaninyo siya nga nagatuo kanako adunay kinabuhing walay katapusan. No? Siya nga nagatuo kanako adunay kinabuhing walay katapusan. Ako pangutana, musalig ba ka ni Kristo nga imong manluluwas? Mga igala kung imo nang buhaton, nangingon ang Bible, makabaton kag kinabuhing walay katapusan. Kay ang tinuod misalig ni Ginoong Hesus Kristo, siguro na og langit. Siguro na og langit. Munang silang Apostol Pablo, silang Apostol Pedro, guban nga mga magtotoo ni Kristo, kung imong pangutanon ni kamatay nimo langit ka, langit na. Why? Kay nisalig sila sa saad ni Kristo. No? Nisalig sila sa saad sa Dios. No? Kung ang Dios mo saad, mamakak baguday na siya, di baguday na tinuod man, di ba? Kani ikaw moingon jud ka nga ang Bible tinuod. Nya mao man ay giingon sa Biblia nga kung naa si Kristo diha nimo makabaton kag kinabuhing walay katapusan. Iyon siya ang mituo kanako adunay kinabuhing walay katapusan. Muna mga igala, nga simple ra gyud kayo ang pag-adto langit pinaagi sa pagtuo ni Ginoong Hesus Kristo. Ang kuna siya nga imo siyang manluluwas, imo siyang dawaton sa imuhang kinabuhi, imo siyang saligan, nga siya may makadaan nimo sa langit. Excuse me. Mo na mga igala, nga ang Dios mismo niingon gid siya. Juan 14 ingon siya, si Jesus nagaingon ngadto kaniya, ako mawang dalan, ang kamatuoran ug ang kinabuhi. Walay tawo nga nagaadto sa Amahan apan pinaagi kanako. Makita nimo mga igala, nga walay laing daan, walay laing kamatuoran ug ang makahatag og kinabuhi si Ginoong Hesus. Mauna ang among ginasangyaw kanunay. Nga kung imo lang saligan si Ginoong Hesus, naka himo man gud natong way siguro kay misalig tag relihiyon, misalig tag pagtulun-an nga way klaro. No? Misalig ta anang way klaro, mas nigunit ta anang way klaro, maningkamot lang ta, manggihatagon lang ta, magbinuotan lang ta, basin pa di ay. Nya dili man na mo'y pagtulun-an sa Bible, kanang pamasin, kanang paningkamot, naa na ang kaluwasan, gibayran na nga atong sala. Unsa pa may imong bayran nga gibayran naman? Nganong masuko ang Ginoo nimo sa mga tao kay wa nila saligi ang nagbayad sa sala. Nga si Ginoong Hesus nga manluluwas. Mo bitaw sa 1 Juan Kapitulo 5
bersikulo 13, klaro kayo ang Biblia nga nagsulti kanato nga gipamatud-an mo bitong nahisulat ni siya Juan Kapitulo 5 bersikulo 11, og kini mao ang pamatuod nga ang Dios nakahatag na kanato sa kinabuhing dayon. Og kini nga kinabuhi anaa sa iyahang anak. Asa man din nimo pangitaon? Sa balaod mohatag day kinabuhi ang pagtuman sa balaod. Ang pagmayong binuhatan mohatag day nagkinabuhing dayon. Nganingon man ang Bible siya nga nakabaton sa anak may kinabuhi ug siya nga wala nakabaton sa anak sa Dios walay kinabuhi. No, kining mga butanga gisulat ko nganha kaninyo nga nagtuo sa ngalan sa anak sa Dios. Aron kamo masayod nga kamo aduna nay kinabuhing dayon. Og aron kamo motuo sa ngalan sa anak sa Dios. So mga higala na klaro na nimo karon nga makapaniguro ka nga makabaton kag kinabuhing dayon, inig kamatay nimo, naa kay kasiguruan sa langit, karon pa lang magbaton na ka diha sa imong kasing-kasing nga moyong kay ni kamatay nako langit ko. Ngano man na siya tungod na kay misalig ka sa saad sa Dios sa pulong sa Ginoo. Hinaot ko mga higala na sabtan nimo karon nga di gyud ta malangit anang maayong buhat. Di gyud ta malangit pagtuman sa balaod kay di na makahatag og kinabuhing dayon. Ang makahatag natog kinabuhing dayon walay lain si Ginoong Hesus Kristo. Hinaot ko mga higala imo siyang dawaton, imo siyang saligan nga imong manluluwas. Sa sunod na usab nga higayon, kini na usab si Pastor Mark sa Sidon sa Emmanuel Bible Baptist Church. Daghang salamat. Maayong adlaw ug ang Dios magpanalangin. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon among paghangyo kanimo nga paibawa kami pinagi sa pag-text kanamo or pinagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mo tabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini na sab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.